adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 17 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 16 bersikulo 29 ngadto sa 33. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kang Jesus. Karon yano nagayod ang imong pagsulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka magkinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa, mituo kami nga ikaw gikan gayud sa Dios. Si Jesus mitubag kanila. Karon, mituo na ba kamo? Ang panahon moabot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan. Mamauli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalipay pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kamo kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.